Samtang sa nakbayan sa Talisay, nahimong extended ang family bonding hangtod karong adlaw tungod kay ubay-ubay ang mga pamilya ang nag-beach outing gani kadaghanan ang aligo sa dagat. Nagkuwang ang mga cottages. Ano ang report ni Luan Mirondina? Daw halos di na makita ang baybayon sa Larawan Beach sa kadaghan sa mga tao nga midagsa karong adlaw aron mga ligo. Syempre, kay taas ang demand, ang tag 50 pesos nga lamesa sa regular nga adlaw karong adlaw gipaabangan sa tag 200 pesos. Apan wa kini makapugong sa matag pamilya nga makapahigayon lang og salo-salo daplin sa dagat. Sama na lang sa banayng badayos nga taga Pardo. Baon nila ang mga salin nga pagkaon sa medianoche. Taga bagong tuig yun may mangligog dagat kay dire barato man dire. Save kayo. Extension sa banding. Oh, kami tanan pamilya, nagin mi dire tanan. Apan lagi kay nagkuwang na sa mga cottage ug lamesa, gi-improvise na lang sa uban ang dala nila mga tricycad ug gipahimutang sa baybayon. Sama sa banayng rabaya nga nakahimo pa og duyan alang sa ilang baby. Nainay ka naman. Dili man naman pwede mo balik na sa agi. Nagdanag mga pagkaon. Nasab di mo? Bulakaw. Okay ra kinani nga gusto. Oh, okay ra. Para lang malingaw. Nahimong mas bibo ang pagpangaligo sa dagat, humano'y pahigayon og usa ka mini concert sa Larawan Beach, kining grupo sa mga batanon nga sakop sa usa ka religious denomination. Yano man ang ilang selebrasyon, apan labing mahinungdanon ang gitagana nga oras sa matag usa aron makauban ang ilang mga sakop sa pamilya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.